Milapas pa sa target nga 2.5 million ka punoan sa kahoy ang natanom sa City Government of Kidapawan ug mga partners niini ubos sa programang Canopy 25. Gilusad kini niadtong Pebrero 2023. Gitanom ang ika 2.5 million nga punoan niadtong bulan sa Pebrero dungan sa ika 27th Charter Day sa Kidapawan City. Nga nadugangan pa sa kasamtangan. Subay sa pinakaulahing report sa Senro, miabot na sa 2,813,643 ang kinatibok ang ihap sa mga natanom ubos sa programa. Sama sa endemic ug fruit trees, 2,518 ka ektarya sab nga mga lugar ang natamnan sa mga punuan nga naglangkob sa watershed area palibot sa Mount Apo National Park, daplin sa sapa, daplin sa dalan, mga kaumahan ug pribadong yuta. Kapin na 10,000 sab ang katawhan sama sa mga representante sa gobyerno, magtutudlo, estudyante, religious groups ug uban pang stakeholders ang nagtanom isip suporta sa programa. Ang Canopy 25 nagtumong nga protektahan ang kinaiyahan ug ang tinubdan sa mainom nga tubig sa Kidapawan City. Daiza Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.